Karong adlaw 1 year na nga sa sige na akong recover o pagpangitag paagi nga ma-recover ang akong na-disabled nga Facebook account. Ang akong nadawat sa Meta, gi-report kini. O wala na sila mosulti kung kinsay nag-report niya ini. Ang ako lang isulti karon nga sa nag-report sa akong Facebook account, nang hinaot ko nga nalipay ka sa imong gibuhat kapag report ka nako sa akong account. Nasayod ako nga walay kabutangan ang imong kalipay sa nahitabong pagdispa-disable nimo sa akong Facebook account. Wala ako kaila kanimo. Kung nakaila man ako kanimo, wala ako isala kanimo. Pero sigurado ako nga nakaila ka kanako sa pangalan lamang o by name. Perwisyo kayo ka. Pero ang kahitasan na ang bahala kanimo sa imong gibuhat nga pagperwisyo kanako. Nga nawala ang akong Facebook account nga imong gi-report. Nga mao ang gibutangan sa akong mga importanteng pangitabo sa akong kinabuhi. Wala dito sa akong Facebook account pero imo yung gi-report. Kaya nasayod ako o nagtuo ako nga doon na kagay motibo sa pag-report nimo sa akong Facebook account. Pero wala na ako'y mahimo kaya dili naman kini i-restore ni Meta. Sakit kaayon, dugangan ang akong mga kabugat kaya akong Facebook mo kato akong diversion kaniadto sa diyang nagantos ko sa grabe usab nga depression nga mibalik. No? Kung sa gugma, nibalik nga akong depression sa tuig 2024 o karon wala ako diversion kaya wala man ako Facebook. No? Bastos kayo to siyang tawhana kung kinsa ka man nga nag-report sa akong Facebook account. Nasayod ako nga walay kabutangan ang imong kalipay sa paghasol kanako nga imong gi-report ang akong Facebook account. Ang Dios o ang kahitasan na ang bahala kanimo sa imong gibuhat nga pagbinastos kanako sa pag-report sa akong Facebook account. Siya nagibahala nimo. Basta nasayod ko og nagtuo ko nga nakaila ka kanako sa pangalan lamang ug dili sa personal.